11. Let's go! Let's go! Wala yung black boss ko Ilan yung budget? Ipakita na kayo para dito mo doon. Oh, pili na na. Pili na na, pili na na. Kajigo! Ay! Daog yung ka! Spin. One, two, three, go! Pabuguan. Ang bobo kay Joshua! Again! Pakupat na ka, Joshua Dilo! Kupat na! Ay, dako! Dili na mako, dili na makakuha niyo bilis ya! Makao niya! Magjibar! Bukan eh, pero dili matali ka bilis ya! Hindi matali! Ayun na! Jibar! Aka na lang ito! Jackpot siya! Jibar! Alright! Yes, Patrice! Hindi si George! Jigo! Hindi Jigo! One, two, three, let's go! Pabuguan ang buo kay Jigo! Spin! Dadaan ako din! Spin. Inom suka! Let's go. Inom suka! Next! Inyo manitinda, Jig! Kailangan! Ganun galing mo! Inyo na pag-inom, Jig, ka na mga 3 seconds yung mga nasa imong one. Uy, nakampay na natin kayo! Kalaga na, tos ko, Jig! Kalaga na, tos ko, Jig! Oo, kanaw! Kana. Dila gid ah. Karami nang ingon niya dila gid. Babuguan Ako mo na Jig, bogo ka. Punta ako! Ang hirap! Saktaw ni. Babuguan! Ay, tao Jig, mo Jig. Samtanis! Utang na yun. Ang daog mo. Netaw! Yeah! Opo. Hindi Joshua. Hindi. Malakas sa lima. 1, 2, 3, go. Pabuguan ang bogo kay si Joshua. Jackpot na rin! Jackpot. Oh, di inyong patis Tak. Oh, yung tubig day! Hop, tawang di ay. Yung tubig lagi! Lagi mo na anak mami yun! Kapit na taon siling! Patay ka sa talaga mo Gasian na lang, nabut nga na lang. Hindi! Sige na, nindot ka na? Gusto na po di ba ito? Pabuguan. Yo, globe na Natural. Palobi na yan. Ilang pa sa tubang. 1. Lami ka ayaw ang gripo! Lamig kaya! Hindi po din na rin. Di, ano puso? Hindi na naman. Hindi na nakakakabato lang. Kasi iba. Dali awang! Ninaya lang gun. Ano yung paso? Hindi na. Alam ko na purbiyo sa kabato. Napabiyo sa baso. Hugbog Diyos mo dito. Bug! Kanak ka na tapos dala. Yeah. Dali anoy kay. Box ako ni. Nag-video. Ano nagit na ako eh? Ay, kitikid na. Dali oy. Dali ano mo? Sige na ito 5 kasa. Ano? Ay. Dali oy. Me! Me, no? Grabe cute! Oy! Ayay ka! Jesus! Pabugo at pabugo. Oh, pildi kay! Jigo! Jigo! Let's go! 1, 2, 3, go! Pabuguan ang bubo kay Carlo! Patay! Nanginit ako. Spin. Jackpot! Luhod munggos. Count sili! How did it? Aralan!
Oh, 30 seconds. Lord, monggos! A few moments later. First time in my life. Sukat-sukat sa akong pagkatikuwang yun. Kanina lagi nakapalood na ako. Promise. Let's go. 30 seconds, guys. 30 seconds. 1, 2, 3, go. 30. 29. Kuan, babo. 28. 26 ang dami ng mga bar. Inaya Lord. 51. 20. 19. 18. 17. 16. 15. 14. 13. 12. 10. 11. 9. 3, 2 and a half, 2 in 1, 4, 2 in 1. Let's go! Bogo, bogo. Aral lang, ay basin na pa yung muluhod ron. Sige. Try lang. Nasipati, gamay lang. Nasipati ko, haya, nasipati. Away tao daw ka. Right. Tayo ba? Right. Daw ko daan. Away tao. Tawag ito. Kajut. Ikaw na, di ka tao, Dek. Naka Jack. Oh, kwindaan. Yahoo! 1, 2, 3. Pabuguan, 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 pabuguan. Let's go, let's go. Jackpot, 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 jackpot. Sine! Patay! Siya na po! Siya na po mga 1 minute 37 seconds later. Sile. Ganun mo, ito Chabibani challenge. Grabe, Chabibani. Ako, Siya gapon ka ron. Let's go. Kaya, pakita biya. Hang din na? Hang nagumay? Hang nagumay? Mo, sili ko dyan. Sili ko. Kaluod! Ay, nuwak! Hang din? Sige! Walang iya kayo. Nangupag yung muna ang kapit. Nang murag. Namuwal. Ganito ko yung mal. Anong tampang ba? Allergy na? Anong tampang allergy na? Ano pang manang suka? Allergy sa suka. Nangatol ko! Ay, nasa. Allergy sa suka! Man! Masa man? Okay ba? Kambal? A little longer than a few minutes later. Hangay! Hangagid! So guys, since nga si Joshua may pinakadagang pildi sa atong mga nasabutan, hangag yapon. Ang pinakadagang pildi, iyang buhaton ang uling challenge. Di na may mag-TikTok, mag-uling challenge na may. So let's go to Joshua! Arat na! Ako'y dakang Carlo, ayaw man na ka. Tay, kalay ka tulo, manggid. Taka man na kayo pagkatad sa ka Joshua. Hindi, ako makajigo, Jigsa. Ako makajigo. Ngit-ngit ano? Ano dili sa akin? Ara. Ngit-ngit. Ano? Hangad eh. Hangad. Tabuni rin. Ay, tabuni. Ay, hindi lagi na kung ano ni mundunggan lagi. O since bata pa man si Joshua, nga basig kasapan siya yung papa nga, inaan ang sako. So, amo lang ipahiran. So, tanawa iyang nahong guys. Approve! Oh, magkamukha. So what's up guys? This is our daily time check. Kung saan oras dig? 10:15 and dara mong ipang buhat. Pay. Spin mo bugo challenge ganrong. Naganrong gid siya guys. Dili na siya prank. Legit. Jig, sabi masulti mo. Ambot sa imo. Woo!
That challenge is insane. So guys, basta may buong mga wala na si Carlo De Reo ako mga kauban. So guys, karon kana currently lang gyud mao na ang naitabo sa di inaasahan. Gidupang si Carlo mga guys. So I think this is the end of the vlog. I hope nalingaw ra mo sa amo ang vlog karon na challenge. So guys, I encourage sa tanan no nga mga home quarantine. Mas nindot og buhato mo na ninyo guys with your family because grabe lingaw jud guys tanan guys. Dili lang siya for friends but for family labi na karon nga pamilya gid ang kasagaran ang inyong mga nakauban nyo sa balay no. O usa na ko tapuso ng vlog no. Nasa ko ipang shout out kang isa kang Razel Sinoy Char. Hi Razel. O kang labi na sa vlogger po di siya no. Si Curly Cortuna o si Jirex Mutiliano, Millard, ug uban siyang pamilya, silang Lisa, si Hiyo Digol. Shout out. So that's it for our vlog. Support Northside Vloggers. Cebu Northside Vlogger. Guys, magkita-kita kasunod. Peace.